Mga kaigsuunan, ni ang laing sumpay, ning sugilanon sa gugmang nga nag-uluhan. Maghulat ako. Maghulat ako, magahando. Mao ka na, Mami. O kung maalala niya ang ilang kasal, kami na niya ni Raymond ang magpakasal. Kami na niya, Mami Erlinda. Lia! Mao ka na, Mami Erlinda. Dili ko bugoy nga dili maning kamot nga kami ang makasal. Busa, Mami, ikaw. Ayaw ka guol. Dili mo kini angay ikaguol ang among relasyon ni Raymond. Kundi angay mo kini italipay. Mao kini nga tong gipangandoy nga mahitabo kani adto dili ba? Nga kami ni Raymond ang magdayon. Busa mao na kini, Mami. O malipay na unya si Daddy Edgar kung asa man siya gibutang sa Ginoo karon. Kay matuman naman unya ang gusto niya nga kami ni Raymond ang makasal. Mami, kung magpadakas imong kaguol, ikaw ra gihapon ang mag-antos kung atakihon kag balik sa imong sakit sa kasing-kasing. Hapan mo sugot ka si Raymond nga ipaanal ang ilang kasal. Wa man ka niya palayasa si Alona sa ila. Kung dili man siya mosugot sa pagkakaroon. Apa nakasiguro ko na sa umaabot ng mga adlaw, makumbinsir ko ra siya, Mami, nga maanal ang ilang kasal. Ang importante nga ni Ana, nagkarelasyon na kami. O busugot na siya nga mutipon kog puyo sa ila. O bahin sa iyang asawa nga si Alona, nga wa pa niya palayasa. Gituyo na niya, Mami. Kay gusto siya nga manimaos ni Alona. Gusto niya kining himuon nga katabang samtang nagsabak pa siya sa anak ni Raymond. Og oras nga manganak na siya, wa na. Palayaso na siya ni Raymond. Og hapsay na unya kayong pagkumbinsir ko niya aron maanal ang ilang kasal. Dili ba? Bright ning anak mo, Mami Erlinda. Lia. Basta kay lain yun ang pamati ko ining inyong gibuhat. Ug ingon og sa di ko makatuo nga makabuhat kaniini, Lia. Lisod kining mga butang nga buot mong pagabuhaton. Mami, sayo na lagi ni para nako. Salig lang gud nako. Kanatawag ka na higugman na po ko ni Raymond. Ang akong gugman niya ang maghatag na kog dako nga kaisog, Mami. Aron maangkon ko gid sa hingpit. Nagalintabo na kining gibati kong gugman niya, Mami. Og nagsugod ako sa akong kadaugan. Kay gani gabi may nahitabo na namong duha. Nanood kami gabi sa usa ka motel og dito. Nagtagay mi sa among lawas ng kalipay. Lia. Mami, nagtimi-timi ka mo kaon. Nag-goal na sad ka? Mami, umanabit ang magsabot, ha? Di aman bitaw. Nagkaon manggug ko. Naganay si mami ni mong kaon day, Lia. Kaya di siya gusto nga yung anak. Mahimo lang usa ka kabit. Mahimo ba, Jimboy? Pwede ba takuman imong baba? Ganda ka, nagtigaw na. Human kong kaon. Pubiya na ko din sabay. Iyay. Kaya ito na ko tipod og puyo sa ilang love na ko, Raymond. Iyay, love. Gani. Giandam ko na ang tanan ko mga dadunon. Og human mo dihag kaon. Alsaha to ako mga dadunon og ipasod sa akong auto. Kaya nagpaabot na rin ako si love na ko, Raymond. Love ko tatot. Love sa imong kunot. Kabit ra ka eh. Kaya si Luna mo asawa ni si Raymond. Pikat ni mo. Lumiog yun mo pati yung animala ka, oy! Oh. Ang akong cellphone. Basit si Lovely nga nawag. Oh. Siya gano'n na nawag. Kadiyot ha. I-loudspeaker ko rin madungog mo ang tawag ni Raymond, Mami Erlinda. Hello, Raymond, love. Hello, love. Pabutan lang ko na sa inyo kay magkuyog na tas pagkanto sa bahay. Kaya ako muli sa bahay gabi gikantang may check-in sa motel. Di ako lang sa bahay lang, Daddy Hector. Mao ba? Sige, love. Paabotan ti ka diri sa amo. Magkuyog na lang ta sa pag-ato sa inyo. Sige, pabutan ko niya. Sige. Bye, love. I love you. I love you too, lovely, ha?
Gi-off na niya yung cellphone. Og nakabatigid mo, ha? Love na ang tawag na mo sa sagusa. Basta ikaw, Mami Erlinda, ayaw na gud pag-guol-guol. Dili mo gid kini anging ikaguol, Mami. Kundi angay kang maglipay. Kay matuman ang gusto niya ni anhing Daddy Edgar. Matuman na, Mami Erlinda. Leah, Sige na, Hector. Dito ko magdugay, ha? Atuong ko na si Lia. O magkawig lang may duha pagkato sa bahay. Sige. Basta kay mao na to, Aw, o ayaw yung dagmali siya Luna, kay nagsabakin tao na siya sa kong apo. Oo, Daddy. Apat kung mapugos siya sa pagbiya sa bahay, kung masayod na siya nga si Lia nang ipuli ko niya, anhanon niya higayon na, nang madapatan ko siya. Kinigi ko masugot nga mabiya siya sa kumprimay. Dili yun, Daddy Hector. Raymond iyo, hangyo ko lang yun nimo. Nabisan unsa pa ang bation mong kasuko ni Luna, ayaw lang yun siyag debate. Ibutang kanunay sa imong oo nga anaa pa sa iyang sabakan ang imong anak. Magampo lang ko, Dad. Nga dili ko mapaglimutan. Mahal ko nga akong anak. Busak kutob si kumahimo. Paningkamutan ko yun nga matao siya, Daddy. Sige, Dad. Aray na ko. Nabala ka ko ining kaimtanga karon nga magdaan og babae si Raymond sa ila. Basig magpakitag pagsupak si Luna ug mahinaykan siya ni Raymond ug madapatan. Dili ko gusto nga mao kana ang may tabo. Nga basin unyag makuha ang akong apo nga naa karon sa sabakan ni Luna. Dili ko musukot. Mao ba, love? Mau ka na, love. Dilit na magkunboy sa itong sakinan nga amaw to sa bahay. Ibalin talas kong auto ang tanan ng mga biste. Oh, sige, love. Ang imo lang sa kira ang gamiton ta. Mabalik lang unya ko din sa bahay pohon aron pagkuha sa kong auto. Jimboy! Tabangi ko kuha sa kong mga butang be nga nasa sood sa kong auto. Ibalhin kini sa auto ni Sir Nemo Raymond. Wala, ma'am. Usa na gid sila, Ma'am Erlinda. Nakabiya ng auto ni si Raymond nga ilang gisakyan. wala na ko magpakita pa ni Raymond, Jimboy. Kay dili ko gusto nga makasulti kog dili mao. Pida kid eh. Kang liad biya gibuhat ng Lia eh. Di pa mo siya nga may asawa ang lalaki. Pero mutibon gi siya puyo sa bahay sa mag-iayon. Ay, mura ko gi-atake ato da. Pero sige lang, ma'am. Kina na. Ako rin, Ma'am Melinda. Nasayog biya gid ko, ma'am. Nga way nahimong sa si Luna sa iyang bana. Kung naitabo man nakuhaan si Luna o galagway sa kauban niyang lalaki, ang Diyos rin nasayod sa tanan, ma'am. Kung nganong naitabo ini. Jimboy. Niya si Raymond? O kuyog, nagkuyog sila si Leia? O si Leia nagdahas iyang mga sinina? Ay, ulaki, mamay. Ug matod pa ni si Raymond ug Ma'am Leah, nagkarelasyon na kuno sila. Uyab na kuno silang duha. Unsa? Mo kay tinuod alona. Oyab na kami si Raymond. Nagkarelasyon na kaming duha. Leia, Di ba kainan ta na ka? Nga ayaw gid siya tagig kagool. Kay mahal ko kaayo siya. Apano siya makipuhat? Nakigbalik kasi mong kanhing uyab. Og tungod sa kagool ni Raymond,
Ngadto siya sa amo kagahapon sapon. Og gipadayag siya siyang kagool nga imo siyang gibudhian. Og sa diha-diha, nagkasabot mi. Og nagkarelasyon na kaming duha. Leia, Og human na nga, nagkasabot ang duha na mo kakasing-kasing. Nanglakaw mi. Og nanood mi sa usa ka motel. Og dito sud sa motel, nagtagay ming duha ni Raymond sa lawas ng kalipay. Busa ni ako. Gida ako ng tanan kong besti. Kaya ako nang ipuli ni Raymond sa imong dapit. Ako nang himuon niyang asawa. unsa? Mao ka na. Mao ni pagkaingon aluna. Nga dili gid para nimo si Raymond. Ako gyud ang para kaniya. Wala ko mahimo kung mao magiging ang desisyon ni Raymond. Aban mo hangyo lang ko. Ina si Raymond nga hatagan na lang ko niyang pagtugod nga makabiha ko din sa iya pa ni May. Bitaw, Ma'am Lia. Ngila ka ayo. Ay, nga niya ka puyo din eh. Unya, ni asad ang iyang asawa. Bisa magkunsa ka pa ma. Kabit ka magkay. Usahang iyo ay taon si Sir. Nung musugot na lang ang mubiyas. Mamaluna din eh. Dili ko masugot nga ubiya si Alona din sa pa ni May. Tiriya. Si Raymond! Love, naminaw ka na dahil sa mong panagsulti? Kunya na siya magkabiya din sa pa ni May. Kung manganak na siya. Dili ko gustong malayo siya. Nagda ang akong anak. Anak ko siya, Sir Raymond. Busa ang ilang madako kin siya sa ako pagbiya. Kini apa man siya sa kutiyan. Pwes pabutang manganak ka na. Kung samtang niya ka pa din sa pa ni May. Mutabang ka sa mga buluhaton din sa bahay. Lia, love. Tara sa kong kwarto. Okay, sige. Ariyo na ko alona, ha? Manood mi sa kwarto. Dili ko mabalikan si uy. Kinahanglan nga mamabdosad ko. Aron makabaton pod mi yung among anak ni Raymond. Bye! Wala no? Ay, ma'am. Ayaw sa gilid, ma'am. Basi madaot ng bata yung taong nasa imong tiyan, ma'am. Ay! Terian. Gisakitan ko ni gibuhat ni Raymond. Asawa ko niya. Apa niya kung gidadaan din yung laing babae. Kana tungod. Kay mama iyang magtuo nga nakasala ka sa imong pagkaasawa. Sakit. Gisakitan ko, Terian. Ay, hala. Ay, ano sakitan mo po ka, ma? Nga wala ka magkaikok makang si Raymond. Terian ang tinuod. Nakatuna ko sa pagkikukma niya. Tinuod ka mas dako ang hanglan na nire-diri sa kong kasing-kasing apan Amot po ang natingali ko. Kabibati naman sa kugugma kang Raymond. Naikugma na sab ko sa kong bana, Teriang. Unsa? Mao na, love. Para na ako. Mas maayo nga mawala na sa aluna din sa atong kagalingon, uy. Maglagot ko mag-anaw niya, uy. Musurok ang akong dugo nga makita niya. Wa si ikapaus. Mahal mo man unta siya. Apat iya ka lagi budhian. Busa, love, palayasan na nga siya din higod. Aron hingpit mo na gid siya nga may kalimtan ba? No. Dili pa sa pagkakaroon niya. Tuod kay gusto ko pa siyang himong ulipon niya akong primay. Pero maor ni ulipon. Nga dili ta kasugo og bugat ka trabaho. Kay mapus man ang animal. Basta lagi. Ako gani unya mo sugo niya, unya iya kong balibaran. Bugnoon ko magyuna siya ba? Dili ko gustong buhat-abog ka na. Basin niya magkuha ng akong anak na nasiyang tiyan. Kun mao, ikaw mahibaw. Basta kay baglagot ko magtan-aw niya. Love, dali ti. Paspasan na to ba? Gusto ko nga mamabdusan sa dayon. Sige na, love. Unsa ta, ma'am? Manglakaw ta? Mangadto ta silang si Rector? Oh, Jimboy. Makikita ko sa amahan ni Raymond. Ug siya ang hangyoon ko nga mangita og paagi nga magkabuhag sila si Leah ug ang iyang anak. Bisag unsaon, di gyud madawat, di ko makadawat nga tuamitip
Pun puyo si Lia kang Raymond nga anaara usab ang iyang asawa. Dili ko gyud kini madawat, Jimboy. Murag. Mayo ni muna na mamda. Sige, ato suwaya kang si Rector. Na sige. Ablihidaan ang gate aron makakikadayon ta. Sige na, Jimboy. Nakatuwag si Raymond. Naman sa grabe namang pugno sa ibabaw sa kama. Dahil lagi nagalipay nga bation ko. Kung si Raymond ang kauban ko sa kama. Grabe ang kalipay nga bation ko. Dili sama ni Briggs nga. Dili ko ganahan kung siya na ikauban ko sa sex. Si Briggs lagi malipay. Samtang ako, wag gid ganahi. Ang akong cellphone. Kinsam ka ninanawag. Oh, si Briggs. Siya ninanawag. Magawas to, be. At tukos-gawas ng among kwarto. Akong tubagon ang tawag ining kanahan nga dako. Unsa? Mao ba? Naa ka natipon og puyo sa bahay ni Raymond. Kapaspas gud. Mura ka magkilat, oy. Oo, oy. Kipaspasan ka dayon, oy, Briggs. Og di natuman na gid ang tanan. Kami na karon ni Raymond agagtipon og para sa usa ka kwarto. Pues, magsugod na ko karon sa pagpangayo ni mo kwarta. Hatagi kong kwarta karon dayon. Unsa? Unya na, oy. Ayaw mat pagdali. Oh, natuman na ang tanan. Busa hatagi ko karon kwarta. Kaya gamiton ako. Wa pa ko'y kwarta diri, oy. Noon sa kamang taon, oy. Maway pagtipon akong puyo niya diri. Karon pa lang adlaw ko igida diri sa ila. Gada ka malagdimal, oy. Hello? Hello, Lia? Lia! Ayaw na i-open yung cellphone, oy! Lia! Buwang ay. Animal. Giputol mo yung among palagsulti. Adios. Dili na kanimayo na. Aksyon maglikoy. Oh. May nagdoorbell. Kinsa ka niya? Buang maning tawhana. Mao pa kani pagtipon ako puyo din ni Raymond. Mangayo ka ni kwarta. Biset. Kinsa tong imong gikasulti sa cellphone ng Lia? Oh. Teriyang. Animal. Nagkarumog pa ka sa akong pakisulti ni Briggs. Ay, kisuko ko ni si Raymond, ma. Nga ingnon ka nga paatuon binihan. Ngita siya ni ma. Nagbata na day si Love na ko, Raymond. Sige. Diha ka na. Sige. Ano? Kisam tong lalaki nga yung gikasulti sa cellphone? Briggs, kuno to? Mugi ako na dumag. Hala no, ikon sa kaniya ng Briggs. Nasuko man to siya ang ipangayo ang kwarta. Daryang, mo ka na mamaluna. Murag na nga yung kwarta niya ang lalaki nga iyang gazulti sa silpan. O Briggs ang iyang gilitok ng ngalan, ma'am. Api ni mo, Daryang. Nagdudagi ko. Nga doon ay mga tao nga nagtinguha nga mahimo kong hugaw sa mga batas akong bana. Kaya wa man ko'y laki, Daryang. Buutan kong pagkaasawa. Ug ang bahin ka rin eh. Wa ko kinigilimot kang Raymond. Nasayon siya sa tanan nga mahinigugma ko nga dako gyud ko og gugma. Gusto kyo ka, Ma'am Aluna? Doon na kinagtinguha magkabuwag mo ni si Raymond. O si Ma'am Lia, nagdurag ko niya, Ma'am. Nagdurag ko nga siya ang nagbuhat ining tanan doon. Aron, mahimo kang hugaw ngadto sa imong bana. Daryang, Mo ka na, Ma'am. Kaya nga no, doon na pagod na ilaing tao nga angay dudahan gawas ng Ma'am Lia. Atong sugdo na sinugdanan, Ma'am, ha? Kung nga nung nakaingon ko nga si Ma'am Lia, ang utok yun ining tanan. sige Daryang, mamati ko. Awa, Ma'am. Di ba si Lia, grabe man ang gugmahan niya kang si Raymond, oh? Oo. Tinuod ka na, Daryang. Gani, ilabihan niya ang sukuan ako sa dihang nagkauyab kami si Raymond. Kaya mo'y gusto niya nga siya ang panguyaban ni Raymond. Oh, o niya, kinapakyas na sa siyang gugma kang sir.
Kay ikaw man ang gipanguyaban ni Sir ug gipakaslan. Ug tungod kay dili mabid siya magkadawat nga si Raymond maadto sa lain, ang nangita gyud paagi nga makabuwag mo. Buza, ma'am. Dako gid akong pagdua nga siya ginagmani ubra aron mahitabo kining tanan. Wa gyud ko'y laing kinudahan nga makahimo ni ini. Si Ma'am Lia ra gyud, Ma'am Aluna. Aluna! Ala ka easy. Aluna, balik ka! Ala. Malita, may soko ko ni mo. Bitawag ko ni Sir Raymond Triang. Ako atuon kay may isugo siya. Sige. Ay, ma'am, ako na lang kayo mo ato. Dini ka lamang. Kay ako man ang tinuod nga may dini. O dili man, ikaw ako na lamang. Ayaw masuko siya, Triang. Ako iyang kitawag. Diya ka na. Ipakamping, ma'am. Kaluoy sa itaw ni Ma'am Aluna, oy. Sige, kitawag ni si Rima, aron tuguan. Ako man untay may dini. Dili mas Ma'am Aluna. Kinigis Ma'am Lia. Klaro ka ispating. Siya ginagmani ubra aron mahimong hugaw si Ma'am Aluna ngadto kang sir. Ako pa'y Ma'am Aluna, dili ko musugot o nga dadaan kog laing babae din Unya ako'y himuon na med, nga ako mo'y asawang tinuod. Ana, dili ginoong ko musugot kung ako pa'y nahimutang sa dapit ni Aluna da ni Ma'am Aluna. Mga matay ang mga matay. Ha, di ko musugot nga dadaan kog laing babae diri sa akong bana. Diara ang juice o burger nga inyong snacks din sa may terrace. Utang dia sa labisa. Ngayon na mabdos pa man ang taon ka, uy. Swerte ka lang, Alona. Nga nagsaba ka sa anak ni Love Raymond. Kay kunwa pa. Igo ka na utas siyang balata. O gipalayas ka na dinis ila. Wa ka na ba'y laing isugo na ako, Raymond? Si Raymond, nalimot ka maid ka na ako. Si Raymond ang isang pitako, litse! Pagkuwa pa yan may batasan, uy. Maid ka lang. O niya nag-Raymond ka ni Love na ako. Masaylo ako, Sir Raymond. May lain ka pa bang isugo? Hawarya! Kung pabutan pagtawag ko mag-usap. Dugay ka man nga may biha. Pahawa na dayon diha, animal. Oo, arin ako. Kining, Love, okay na bang pamati mo si mong lawas? Dili ka na, Luya? Kay, manuto niya nagbalik sa kwarto na. Oh, ha? Gusto ko nga, paspasan na to, Love, uy. Aron gusto nga magsabak na sa pisatong anak. Okay. Kung ang pag-aon ng burger nga, di ba palitan ni Aluna? Manood nagbalik sa kwarto ng lab. Kining, Love, abi ni mo, doon na biyong ako'y gusto nga paliton. Pero, wa pa magugay kwarta ko. Nangayo ko ni mami niya, wa pa mo ko ni hatagi. Maubitaw nga, nangluod ko niya. Mau ba? Ano kayo problema? Pila? Pila yung pangayoon mong kwarta, lab? Ha? Pila kaya hatagan ka? Dili lang ko mabungat, uy. Maawaw ko ni mo. Bueno, karon nagsood ta sa atong kwarto. Hatagan ka kwarta. Ayaw na lang siguro, uy. Kawaw ba ani, uy? Ikaw yun. Ay, kawaw. Okay, mag-snacks ulit ha. O bagahuman, manood nagbalik sa kwarto. O gustong isulti mo, paspasan na to. Aron magsabag ka na usab sa akong anak. Yes, Love. Gusto lagi ko nga magsabak na si mong anak. Aron sa mo talig ko ng atong relasyon. May bago ka na di ay nga katabang, kumpadre. Oo, kumadre Erlinda. Kay si Teriang, tuwa naman ni Raymond. Yay, kay si Raymond ron, kay duha na yung maid. Kaya ang asawa, di mo sinang maid. Talagsaon ka na si Raymond. Ang asawa, gimong maid. Nagdabag yung... Ang bana, og lang babae, silang bahay. Buhay pa gani ang asawa. Nasigga pa king mata. Ang ginawa pa gani. Gidadaan og lang babae sa bana. Ug mao na si Raymond. O si Daylia sad, bagda si Kignaong, imitipon yung sir. Bisan, naara ang asawa sa ila, nga mo si Dayaluna. Jimboy. Og maoki ni ang tuyo ko karon kanimo, kumpadre. Bahin ni Lia og ni Raymond ang gusto kong pakiksultihan nimo. Kumadre. Kumpadre,
Dakong sa kinigihimo ni Raymond ug Leah. Pusabuhangyo ko nimo. Mutabang ka sa pagpangita ug paagi aron magkabuwag sila si Raymond ug Leah. Kumadre Erlinda. Ikaw Marilon. Sige na. Ina nang gitagay ko sa mga baso. Sige na. Karon ang taw-taon bay. Pasig, mahubog niya ko. Maayo na kay nahasuroy ka din eh. Iya lagi ko bay. Kay maningil na ko si bukuwag na ko. Naibaw na ko eh. Nga maog na tuyo ni mo na ko. Ay ka ka. Makada ka ro gamay. O ang kuwang silian li mo hatag ni mo tiwas ha? Bay, ya, kumusta ba si Bablia bay? Nagka-relasyon ba sila si Sir Raymond? O sila si Sir Raymond o ang inasawa? Nagkabuwag ba sila? Ha? Bay Briggs? Ay, inom sa. Inom lagi una diha. Imnaw na ang tagay mo. Kay, kung medyo mahubog na ta, may isulti ko nimo. Og sigurado ko nga malipay ka ini. Malipay tang duha ini nahitabo karon ni Leah ug Raymond. Mao kani pag-analizar ko sa nahitabo nimo atong miadto ka sa mall, Ma'am Aluna. Unya, may usa ka tawo nga kalit biduol nimo ug gipasimuta og panyo. Unya, nalimot ka na sa kalibutan. Di ba mao naisulti nimo nako na? Oo. Mao ka na Teriyang. Buntag ko nga naabot sa parking lot sa mall. O sa diha nakamat mo na ko og buot. Lapas na sa ting paniod to. Mga alas 12 pasado na sa udto. Gani, gibati na ko kagutom. Diha nakamat mo ko og buot. Wes, ingon na ka man. Ngani adtong mga hataas nga mga oras nga wakas imong panimuot. Gidala kag usa ka kwarta ug didto nahitabo ang tanan nga ikaw nakuhaan og daghang lagway kauban sa usa ka lalaki. Sa lakton, dugay ka nang giplanuhan nga inguni adto ang ilang buhaton kanimo. Teriyang! Mao ka na mamaluna. Dugay nang giplanuhan sa maong tao nga ingon ini yang buhaton aron magkabuwagin mo ni Zer. Ug hala mi abot gyud ang higayon nga nagakita sila og timing aron matuman ang tanan niyang plano. Ug si Ma'am Leah, siya gyud ang gidudahan ko nga mao ay mastermind ning tanan. Si Leah kay nagimo ni ining tanan, Teriyang? Klaro na ana Tanawar ko mama. Mao pa gani pagka gubot sa inyong pagpuyo ni Sir. Hala no, dali kay siya nakakita og paagi nga magkarelasyon dayon sila. Usog pa sa kilat nga nagkarelasyon dayon sila. Ay, Ginoo ba? Wa gabae. O gani, hala, nadala dayon niya si Raymond og motel. O gitugyan dayon niyang iyang pagkababay. Hala no. Og human sila may tabo sulod sa motel. Ala ni ana dayon nagpabagas iyang nawang. Nitipon dayon siya og puyo ni Sir din hinga unta. Hala uy ni akaman nga asawa yung taong si Raymond. May punto ka sab sa tanan mong gisulti, Teriyang. Si Leah ka ang nagbuhat ini nako. Ay ako wala lagi koy kanang saktong ebidensya nga ikapakita aron papasangin lang siya. Basta kay mao na gid na. Wa gyud koy lain. Wa koy laing taon na hunahunaan. Ug wa sa gyud lain nga makabuhat ini. Siya ra gyud Ma'am Aluna. Sige kumpadre Hector, dili na kami magdukay. Maura katuy-tuyo ko nimo. Og hinaot nga katabangan ko nimo sa gusto kong mahitabo. Akong paningkamutan, kumadre Erlinda. Apan nilang kumupasalig nga magkabuwag dayon sila sa labing madali. Init pa kaayo ang gibati nga kasuko ni Raymond sa iyang asawa. Ug higayon na, si Leah ray makahupay karon sa gibati ug kaguol ni Raymond. Mao'y gusto ko unta kumpadre nga dili madukay ang ilang relasyon. Kay kung simba ko magsabak si Leah sa anak ni Raymond, mahimo makaluluoy ang akong anak. Kay may asawa si Raymond. Na, sakto yun. Luoy gis day Leah, ma'am. Kay, mahurog ko siyang kapit. Ako noon. Okay na kung may mong magamahan sa anak ni Leah. Kana akong musugot sa Leah. Kira ko Total, sa sunod ako naman. Mahimo ba, Jimboy?
Ayaw gani saglig binuang ang among panagsulti ni Kumpadre Hector. Ay, sorry ma'am. Maya mo ko pa. Masalta sa nato gamay komedya ba? Ha, para bawas kag-uol ba? Oh, palihog at tuwa ang katabang ni Kumpadre Hector. Ing na nga paablihan ng gate kay mamiya na kita din eh. Sige na. Ah, sige. Sige, ikaw ma'am. Alis ako ma'am. Di lang ko mangayog. Pamlitin ni mo ron, Derek. Sa sunod na lang kung balik ka rin eh. Lakaw na, Jimboy! Oo! Sakto ka noon. Kumpadre, hindi na lang ko magtukay ha. Sige, Kumadre Erlinda. O gosbon ko. Wa ko makagusto ni ning gibuhat sa kong anak. Apan naghingapin lang karon ang iyang gibati nga kasilag kang aluna. Ang dako niyang gugma kang aluna. Nawa na kini. Mao nga gibuhat niya kini. O kag akong anak mo ay labing makaluluoy kung magpadayon kining ilang relasyon. Tungkol kay Minyo si Raymond. Hapan, dahig o si Leah. Matinumanon siya sa iyang gusto. Ay, unsa may mamahimong linugdangan ining iyang mga binuang ron. Ay, kung unsa man gani adi na gyud siya makamahay pa nako. Sige lang. Matagkaroon og unya. Makikita ko ni Raymond. Aron buyagon siya nining dakong sayop nga mo. Sa ako nang gikaingon, wa akong malipay ning iyang gibuhat. Wa, Kumadre Erlinda. Mabaliyay, Bebrex. Kauya pa ganda sila si Bablia o si Raymond. Tugtuan na siya sa ilang si Raymond. Tingol. Oh, Marlon. Tungod kay nasilag na si Raymond sa iyang asawa. O ang iyang asawa, gihimo niya karon nga ilang maid. Nabalik ni sa iyang pagkakatabang. Kuno, tawagan ko na si Bablia. Pero maningil na ko sa ingisada ko. Natagan ko niya ang dakong kandidat. Tawagan ako si Karodayon. Ayaw una. Ay sila buhata sa pagkakaroon, Marlon. Oh, Bebrex. Wala. Bago pa kay Slia nga mitipon kang Raymond ang samasag ka. Mag-abot ng taog, pipila ka adlaw. Ang parang sa magkakuya tagal siya ang gisada ko. Ay, kabala ka. Ako na'y bahala nga makigsulti ni Lia. Bahin ala. Wala, nila. 30 mil man itong nahatag na ko mo. Primero, 20 mil. Yan, punan na kong 10 mil. Ha? O niya kay 50 mil man ito akong gisaad mo. Pasiw nang hatag na ko mo. Ako ang kong 20 mil. Oo. Tagal ko karoon 20 mil ba? Talagang nagoy paday, di pa ulit ako. Ay na ba? Hatagan lang mo ito kakaroon 10 mil, okay? Sige. Okay ba? Basta doon lang ko ibada. Okay. Kabala ka. Umabot niya taning dato. Sige. Tiwason ka nga itong ginom. Nyatagan kag 10 mil. Nyahuman, pwede na kang muli. Ay, kabala ka. Bay Marlon. Dili daw ka na si Lia. Apil ka nga mabulahan ining among kalampusan karon. Apil kang mabulahan, Marlon. Mau ba day, love? Pordoy na day mo karon. Wala day negosyo ron si mami ni mo. Oh, love. Nabuang ko na sa mami sa kasino. O karon nga napordoy na. Napundo na og bay. O ang iya na lang pension sa kang daddy ang ingisalikan. Bueno, manlag ka ta. Withdraw ko kwarta sa bangko. Hatagan ka kwarta. Aron doon na kayo magamit kung doon na kayo gustong paliton. Tinuod ka, love. Hatagan ko ni mo kwarta. Thank you kayo, love. Sagdi lang. Kung play mong ihatag na ako, hatagan sa dako si mami. Aron malipay siya. Ikaw karang mihupay sa gibati ko kakulya. Bosa, kung doon na may ginagmayng panginahanglan sa kwarta, andam ko sa paghatag. Aron malipay mong duha si mami ni mong Erlinda. Kaayo, love, ha? Aghatagan ka ni mong 500,000 pesos. Malipay ko rin to si mami na ako. Inighatag na ako kwarta niya.
Ikali may bago kung pila ihatag mo ni mami mo. Kaikog ba na ko inini mo, uy. Oga, love, kining si Alona pa. Dili ka siya mag-wild kung masayod siya nga may hatagan ako kwarta. Wala siya labot pa na ako, katabang ko na lang siya. Bitaw, anak gid love. O kung masuko siya na ako, masukol na pa ko niya. Bugnoon ko gid siya, bahala nagbabdo siya. Ayaw ka nagbuhat, ha? Dili ko gustong makuha ang iyang gisabak na nakaroon siyentiyan. Kana, mo gani nakaingon nga magdaduha kong tamparos anong bayhana. Kay basta gid musukol, unya ako mahinaykan. Swerte lang gid siya nga mabdo siya sa imong anak. Swerte lang gid siya limala siya. Abi ko pag dili ka na lang magpakita pa nako dinhi sa bay. Mommy, ay naman kasuko na ako. Inahanti ka. Pinangga ko ikaw nga inahan. Busa, dili mahitabo ka, dili ti ka duawon, uy. Ha, kiganahan ka oroy nga nakikitipon ni Raymond, no? Nga naaratipon ninyo ang iyang asawa. Sa pagkakaroon pa na nga, naasya diha, mommy. Apan hapit na. Hapit na siya mawa sa maong panimay. Tuwag tining higayon na. Nabatiyagan ako nga, mibati naghigugma si Raymond nako. Huna-huna mo lang ka na, Lia. Apan ang tinuod, si Alona paghihapon ang iyang gimahal. Wala si higugma ni Alona, mami. Uy, wa na. Og ako na karon naghigugma niya. Gani, gihatagan ko ni dako nga kantidad sa kwarta. Og aron malipay ka, og dili na sa ka magsigi kasuko nako. Tunga ta ini gihatag diyang kwarta, mami. Tunga sa milyon iyang gihatag nako. O bagtunga ta ini Mami Erlinda. Oh, Lia! Mao ka na Mami Erlinda. Og niya, gitunga ko na ning daan. Dawatan ni sobre Mami oh. Dako na nga sobre. Og ang suhod, 250,000 pesos. Dawata dayon Mami. Dili ko mo dawat anong maong kantidad. Kay gikan ka na sa dinautan mo nga binuhatan. Mami. Dako kong supak ka nakikrelasyon ug gitipon ka og puyo kang Raymond sa ilang bahay, Lia. Mami, kwarta na ni. O niya imong balibaran? Oo, balibaran. Kay dinautan nga buhat ang pag-angkon mo ni Ana. Mao ba? Di kan kini sa dinautan nga buhat? Mami, ayaw kalimot. Nga sa sinugdanan pa lang, gusto ka na nga magkarelasyon kami ni Raymond. Tungod kay gusto ka nga mahawas kita sa atong pagkahagba na sa imong negosyo. Gusto ka nga siya ang mabana ko. O gilimod na pagdila ni Raymond o Daddy Hector nga kita pordoy na. O niya sa mga buhata. Tinarong bagod na. Gusto mo sila nga ilaron nga kita dato aron dili sila ma-discourage nga kami ni Raymond ang magdayon? Oh. Kung dinautan na ang tuyo kag karon sa pag-angkon ni Raymond. Ikaw, Mommy, sa sinugdanan pa lang, naghuna-huna ka sa pagpangilad ni Raymond o Daddy Hector. Ikaw, Mommy. Ikaw ang una nagtukmod na ako aron mahimo kung usa ka mangingilad. Ikaw, Mami Erlinda. Oh, Lia! Ay, nasigilak, ma'am, eh. Sus, ako, ma'am, nakakita ako matira ko nung duha kanina. Diyan ako siyang dool. Wala mo makamatikod. Nakakita o nakapamati ka di ay namo ni Lia, Jimbon. Ay, suso, ma'am, eh. Huwag ako ikisiyangan sa kwarta nga wala mo duwata. Ako hindi mo dawat ato. Mudulon ako, kaya ako yung mudawat sa kwarta. Sayang siya nga kwarta yung magibalibaran, eh. Spogo mo ng 250,000, ngayon magibalibaran. Tungod kay dako kong supak sa ilang relasyon ni Raymond. Mao nga dili ko ganahan nga mudawat sa gihatag niyang kwarta kay gikan kadto ni Raymond. Ay, okay raman kung supak ka, ma'am, sa ilang relasyon, ma'am, okay raman ko. Eh, dakong sa ilang gibuhat. Nga, magtipon sila karon kay si Sir Minyo man, doon ay asawa. Apan, pitikan lang ta ka, ma'am. Kwarta na ko to. Imong lang tatong gidawat. Jimboy. Heh, kung mudawat ka sa kwarta, ma'am, wa magpasabot nga may uyon ka silang relasyon. Magpabilin ka nga, way gusto silang panagtipon. Pero,
ang korda, nasunaw ta sa mong bulsa. Dili, Jimboy. Dili gid badawat sa kong konsensya nga makaangkon sa kwarta nga gikan sa lalaki nga minyo nga gikatipon ni Leah. Dili gyud, Jimboy. Ma'am Erlinda. Mula ka ka, si Raymond? Oh. O mabot gini ako asawa nga silya. Ingna siya nga muli ko sa sayong gabi. Ingna mo nga naming panihapon. Awat riyang? Alo na? Oo, sir. Ay, si Ma'am Leah na di ayang imong asawa ron, sir? Kaklaro atong gisulti ko. Siya na ang akong asawa. Milakaw na kato siya kay magkatulog kwarta siyang inahan. Giyatagan mo na kong kwarta si Lovely og tunga sa milyon ka pesos. Para ilang maggasto kung doon na sila paliton. Uy, alam na? Si Leah nga kabet? Gihatagan ni mo og tunga sa milyon ka pesos? Pero si Ma'am Luna, wala ka makahatag niya anang kantidara sukad-masukad, sir? Hala, sir! Hala ka, sir, no? Gabaan ka ba, sir? Dili maayo ka ning imong gibuhat, ay! Ngahas ang inahan sa imong kabet, gitagaan pa ni mong kwarta, do? Need ka lang ng bayat, Riyang. Ah. Huwag kilabot ko si buhaton sa gaon mo. Pag-ipusa ta ng bistit, Riyang. Ha? Ug laya siya, agbalibay! Sir Raymond! Pasinuhan lang ko, sir! Ayaw na tao ko palaya sa sir, ay! Dili ko mo biyak gini ni sir! Istorya naman ko itong ako, sir! Ayaw lang ko na yun ang kasuko, sir, oy! Di ba ha? Ayaw lang kusmaning gibuhat mo. Kung mga triber ka sa buhaton sa gaon mo. Oo, sir, pasinuhan lang ko, sir! Alo na? Ablihan na kumpultahan sa git. Ano magkagawa sa kauto ko? Pagdali! Ako, sir! Ako na lang may abli sa git, sir! Dili ikaw ang sugo ko! Oy. Kining tao ba mong maid ang gisugo ko o dili ikaw? Bungol ka ba, Luna? Ablihan, gay! Oo, Sir Raymond. O ikaw, Teriyang. Sir. Mo isil-sil ka nunay si mong utok. Nga si Lia na ang akong asawa. Si Lia na o dili siya, Luna! Sir Raymond. Oh, abi ko ba kinsay niya? Ikaw mo gunay kini, Jimboy. Niya ako, sir, kay may tuyo ko nimo, sir. Oh, unsa man? Nagasnack na. Hey! Manay, patante. May ginakaisgot ka na, sir. Ay, wapo ko snack, sir, eh. May snack ka diya, sir. Tuman ako, eh. Daan pa ko, pida. Ay, importante ba yun ang tuyo mo na ako? O ang snacks na gigian mo? Importante siya ng snack, sir, pero mas importante na kung tuyo ni mo. O si Ma'am Erlinda ang sugo na ko ni sir, mo nangyani ko ni mo. Usa? Si Kumadre Erlinda ang nagpanhin mo. Ganong dili man siyang niyanhi. Asa Malaysia. Ako, sir, tuwa sa ila, sir. Ang gumbag taong mga mata. Kaya sige maghilak. Tungod kay sa kaguol nga gibuhat karon ni Lia, sir. Unsa? Bahala kang dili ka butawat ini kwarta, mami. Basta kay dili ko mubiyan ni Raymond. Libaw ko gadakan kag utang sa mga higala mo. Ngawa pa ni mong babayri. Busa-busang Peter gihapon ako aron sa papangayo na ko kwarta. Huwag siya Luna. Mangita gid ko paagi nga mawa siya sa panimay ni Raymond. Kada ang sunod kong pangitaan o paagi nga mahanaw siya sa panimay ni Raymond. May sakinan nga, may abot riya. Ay, wala nila eh. Ang bagagnawang nakini nga si Leah. Di na ka magmami ay. Wasi ang ngay nga. Sang pito ng ma'am kay kabit lang siya ni sir. Teriyang. Sige, dini ka lang. Ako na mo abis sa pultahan sa dakong yay. Ayaw mo, ay! Ayaw, ay! Ako lang may mo able. Basit og maggara-gara na po nagsugo ni mo bukat na trabaho. Mabus ka na ba, ma'am? Nasayop ka, Teriyang. Musugot ra ko sa inato nga mga sugo. Kanang iyang ipabuhat na ako. Apan kung suguon ko niya, nga mura na siya nagsugo nga wa na sa lugar, mo reklamo na gyud ko. Ay, ayaw lamang og reklamo, ma'am. Ay! Iya unya kang dapatan, ma'am. Lisod na. Og paigo ng imong tiyan, ba? Dili mahitabo nga makadapat siya nako, Teriyang. Kung iya magadi ko napatan, suklan ko siya. Makigbugno ko niya bisan unsa pay mahitabo. Oh, Ma'am Aluna! Mao kina, Teriyang. Gamay raman tuod ko og grado. Ug wa ko masuhito og balaod. Apan nahibaw ko nga mas labaw ko niya og katungod kay Raymond.
Kay ako ang gipakasla ni Raymond. Ma'am Aluna! Di ka na Tiriang, ako na mo abli sa cake. Wala ay. May kalat man lang o kaizog si Ma'am Aluna. Pero dili pa kumukumbiyansa be. Isundan ko sa Ma'am Aluna. Kung sila yaman gani ning may abot, di lang una ko magpaduol nila. Apan kung iyan dapatan si Ma'am Aluna, ay ako musanta kaya. Ako nakigbugno niya. Maayo kayong animal nga Aluna kini ang miabli sa gate. Alona? Maritabe? Kuha ka sa baggage compartment sa kong auto ang duha ka dagko nga baga gisudan ko sa uban ko mga personal nga butang sa amo. Gida ko na kanang tanan din he. Kay dili na ko mapauli sa bahay. Naglagot ko sa ko inahan. Unsa tong giingon nimo? Bungol ka ba? Matod ko, kuha sa baggage compartment ang duha ka dagkong bag nga gisudlan ko sa uban kong personal nga gamit. Dada kini sa kwarto na mo ni Love na ko Raymond. Abi ni mo, Leah. Ako'y may abli sa gate aron pagsusi kung ikaw ba ang niya. Ug maayo kay ikaw ang miabot. Prangkahan ta ka sa pagsulti ni Higayuna. Si Raymond lang ang gitugutan ko makasugo nako. Apan ikaw, dili ko gusto nga mo sugo ka nako. Kay wa kay katungod nga mo sugo na ako kay kabit ka lang sa akong bana. Unsa? Hoy, animal! Kaisog ako ni mo manuti! Ako na asawa ni Raymond og dili na ikaw! O ganas tagal na imong asawa ni Raymond ha, Leia? Taga-probinsya man tuod ko, o gamay ko og grado nga naabot. Apan nasayod ko, nga mas dako ko katungod ni ining baya kay nimo, kay ako ang asawa ni Raymond. Og ikaw, kabit ka lang. Og ikaw, ayaw pabaga sa imong naong, buhi pa kong asawa ni Raymond. Unya nakigrelasyon ka niya, og mitipon ka pa og puyo ning among panimay. Kung may gamay kang kauwaw nga napabili nimo ba, biya na dinis panimay ni Raymond. Layas na dinik karon dayon. Animal ka! Ayaw ko sultig sa mga anak! Lia! Ayaw na tayo si Ma'am Aluna! Nagtuog ka nga di ko musukol nimo, ha? Animal! Musukol ka! Musukol ka! Magnoon! Di ka hamoy ka! Mara ka! Ikaw wala kay batasan, ha? Ikaw ba'y kabe? Ikaw ba'y manhapat? Ha? Ikaw ba'y manhapat sa tinuod na asawa ni si Rima? Kapag ka, gini mo gawa? Bantay lagi ba ni kabot ni Raymond? Huwag ikaw, Tiriang! Inon ko si Raymond ka palayasan kinibaya! Ay, igo lang ko ang kamisanda ni mo. Ngayon, gibugo si Ma'am Aluna, ay? Kay mabros ko siya. Ug dili ko mulaya sa inyong balaya. Kay dili ko gusto nga daog-daugon mo si Aluna. Dili, Lia! Ma'am Aluna, ma'am. Okay na ka, ma'am. Huwag ka ba tiyaw? Huwag ka kayo kayo mo tiyan. Nagbuslok mo ni Lia. Ay, Anibal! Sakit sa kong lawas ka na lang ba sa minto? Agay! Bantay lagi mo iningabot ni Raymond! Bantay lagi mo ka! Unsa man, ma'am? Okay ra ka, ha? Huwag magsakit ang iyong tiyan. Uwa naman, Tiriang. Kung ka pa maduol, o gibunot ni Leia, hayan ako mabunan sa simento. Ako pa ikaw, ma'am. Mubiya na lang kayo ni Malaya, ma'am. Ay, kaklaro ka ayo nga ato ginaban si Rimo ni Lia. Mintas mo pa maabot si Sir, ma. Si Bata na yun din ni ma'am. Sige na, intawan, ma'am. Aluna, malugay kasi imong kaugalingo. Dili, Tiriang. Dili ko mubiya din, nga dili mo hatag og pagtugot si Raymond. Kung napatan man ko ni Raymond, inag-abot niya, Tiriang. Dawaton ko ang tanan. Bahala ko iya kong patsyon sa kulata. Ma'am Aluna.
Ingon niya na ang nahitabo. Hmm. Butatagan ni Lia si Kumadre Erlinda og kwarta. Apan wa niya dawata kay dili siya mudawat og kwarta nga gikan ni Raymond. Mo ba? Sir, sakto kita. O gimanara ni Ma'am Melinda si Lia. Nabuwagan si Raymond. Apan, nagtuman gid si Lia. Nagtuman siyang gusto. O matod pa ni Lia, bahala ko nung masuko si Ma'am Melinda. Masako na nun. Bahala ko nung masuko si Ma'am Melinda. Tigil niya buwagan si Raymond. O mauto, napadayan siya. Giurot nga gakot yung mga butang. O nibiya sa ilaha. Lisod lang nga buwagon si Lia og Raymond. Usa makikita niya ko ni Raymond. Ug pugson ko siya. Nga iya na lang palayason si Aluna sa ila. Kay gusto si Kumadre Erlinda. Law ay kaayo nga hunaw-naon nga nagdaog babae si Raymond nga nausab tipon kaniya ang mabudhion niyang asawa. Takto ka, sir. Kung di magay ganahan si Sir kang Aluna, mas maayo ilang pugutan, sir, nga makabiya sila, ha? Kay, sus, na Arbes, Lia dito, maldita, bigay na. Basin madapatan niya sa Aluna. Nga, ang soko si Aluna. Magpagkadakong problema, sir. Kung nakuha ni noon sa gisabak si Aluna, nasus! No. Di ko gusto nga makuha ang bata nga gisabak ni Aluna. Di ko musugot nga makuha ang akong apo nga iyang gisabak, Jimboy. Dili! Nakagawas ako sa gisakyan akong aeroplano. Nabalik na ko sa Cebu. Oh, to'y dagang taxi nga nag-waiting sa unahan. Musakay kong taxi. Magpatod ko sa Cebu South Bus Terminal. Asa man ta, sir? Sa South Bus Terminal ko palihog, driver. Okay, sir. Hapon na. Huwag labing siguro. Gabi na kung nga maabot sa among probinsya. Pero bahala na. Ang importante nga niya, babalik na ko sa among probinsya. Magkita na gid mi sa akong hinigugma. Magkita na gid mi sa gikamingawan ko nga si Aluna. Gimingaw na sa tunakuro si Aluna. Nagsigi ko gugun-hugon nga mauli. Apan huwag gid madayon. Apan karon niya. Nabalik na gid ko sa amo. Salamat taon. Nga misugot ang among sir nga anhin lang ko sa siyudad sa Sugbo yasahin sa trabaho. Bahala og layo na sa probinsya kung magtrabaho. Basta kay nira sa Cebu City. May iko pa ko nga kwarta nga natigom. Inikita niya na mo ni Aluna. Hagdon ko na siya og kasal. Pakaslan ko na si Aluna. Bateryan. Ay, oo, Maluna. Klaro kaayo nga magpahaba gyud na si Lia ni si Raymond na ikabot ini. Usa mangandam na lang tandaan. Ug ikaw akong gikabalakan ma. Basig mahinaykan ka dapat ni si Raymond lagi tawon. Ay, Sige, kaingon ko na, Teriyang. Dili ko iksapayan ko diya kung nabatan. Basta kay dili ko mubiya din kung dili siya muhatag og pagtugot. Kay mao ra man gyapon. Kung mubiya ko din iyar gyapon kong apason sa among probinsya. ay ako pa ikaw ma. Mubiyak na lang gyud ka dinhi oy. Kung napasok ka ni si Raymond sa inyong probinsya ug bugson ug dapat balik dinhi. Doon na lang makalaban nimo kay tuwa ka naman ko sa inyo. Maigsuon ka man ka nga lalaki. Wa ko mapalagang mag-away sila ni Manny Brando. Kaya nahibaw ko. Nga dili makik-away si Manny Brando niya. Ang akong gikabalakan. Basin to ana si Rene sa among probinsya. Ug mag-abot sila ni Raymond. Ug sila ang magpatay Teriyang. Unsala. Mao ka gikabalakan ko. Ug siguro ko nga si Rene ang mapatay ni Raymond. Kaya magdadahaman ko na siya og pistola gud. Uy, kay may lisensa man na siya sa pistola. Ay, pastilan. Unsa kay may tabok ko ni abot ni si Raymond. Ako noon, kung napatan ko ni si Raymond, ay mudangop man ko og pulis ba? Mudangop yung og pulis. Labi nag ikaw iyang napatan, Ma'am Aluna. Mudangop ko, ay! Kay...
Uy, kinapo na si Binto dihang napayak ka kong gitukod ko ni Teriang. Bantay na di ba nagabot ni Raymond? Kinahanglan ka mawag ka na sa lona din eh. Lakip ka ng Teriang. Kinahanglan ka yun. May sakit na nga biabot. Si Raymond na tingaling niya. Bantay lang gid mo na lona. Teriang, isumbong tamo ni Raymond ka inyong gitabangan og bugno. Si Raymond tingali ang naabot niya. Nagtuo ka? Naglili na si Raymond. Kay nagtugon to sa iyang daan ng gabi pa siya mauli. Basig si Rector ni niya. Dini ka lang ha. Ako rin abisiget. Og sultihan ko si Rector sa nahitabo. Di ka kauno ang maluna. Hadiyotang! Nagtuo ko malipayon ko ang pagpuyot ni Raymond. Tuwa sa kadako siyang gugma din ako. Apan nga nung nahitubok mang kini. Ginasilag na siya na ako. Ano ba? Ay, daan ba ko nga ikaw ning ni Sir Hector? Tinuod ba nga gihurot na og ni Liha ang tanan niyang mga butang sa ila? Mao man na isulti ni Jimboy nako. Ay, oo sila ay! Nagdala og duha ka dagko nga bag si Lia din niya. Og nahibaw ka ba ko sa nahitabo, sir? Hala, sir! Gisugo ni Lia si Ma'am Aluna sa pag-alsat sa duha niya kabag. Unya kini balibad mas Ma'am Aluna. Nasuko si Lia og iyang gitamparo si Ma'am Aluna. Ay misukol po si Ma'am Aluna ay. Ang gitamparos po diya si Lia. Og nagpugno silang duha si Lia si Ma'am Aluna, sir. Unsa? Nagbugno si Liha og Aluna? Diyos ko, mabdos na ba si Aluna? Dili maayo nga makigbugno siya kang Liha. Dili ko gusto nga makuhaan si Aluna. Dili Teriang. Ay naunsa, wala man lamang patara si Ma'am. Ay, misukol po siya kay siya may giunan og tamparos ni Lia, sir. Hayin si Aluna. Hayin si Aluna, Teriang. Bubida sad nimo eh. Wa ka na nagunta mo supak sa gisugo ni Liha nimo. Katabang ka na ninimbaya. Unya, misupak ka sa sugo si mga gaon. Wa ko makasaha sa kumbana, Sir Hector. Buutan ko nga pag-aasawa. Hilom! Buutan! Magpakalimpyo ka paghihapon. Nga doon na ebidensya nga nanglaki ka. Bisag dili pagkatong imong uyab nga si Rene ang maong lalaki nga kauban mo sa ulagway. Apan may laki kagyod nga gikauban mo sa pagduwa og kayo. Saksi ko ang Diyos nga wa ko nahimong sa... Wa! Ayaw iapil ang ngalan sa Ginoo sa imong kadautan. Oh, dining imong gibuhat kapag sukol og bugno kang Liha. Nagtuo ka ba? Nga anak mo laban nimo ang akong anak? Ha? Panuhugaw naman ko sa inyong pagtanaw. Tingnan imong anak mo sugot na lang siya. Mubiya ko din sa iya pa ni Mahay. Ibubiya ko din diha dayon. Ang buti mo, Aluna. Kinilay man eh. Oras nga mahinaykan ka og dapat ni Rimon ug makuha ang akong apo nga naakaron sa muntian. Ikaw gyud ang hanukan ko sa tanang pagbasol. Ikaw gyud. Ay, sir, pasaylo ako nga musagpat ko sa inyo ba nagsulti? Oh, Ay, dili sad maayo, sir, ay. Nga hangtod ikaw at tumulaban sa imong anak. Tirian! Ako, sir, bisan bago pa kami nagkailan ni Ma'am Aluna. Abat nabatiyagan ko nga nagsulti siya sa tinuod. Wala makasa si Ma'am kang si Raymond in taon, oy. Kung nahitabo man nga nagkuhaan sa mga laway nga hulagway uban sa usa ka lalaki. Aluna gyud tawo nga nagbaniubra aron mahitabo kini si Hector. O kana si Lia, sir. Dako gid ako magtuo nga siya mastermind ining tanan. Siya nangita og paagi aron mahimong hugaw si Ma'am ngadto kang sir. Kay kana si Lia ay dugay na nagtinguha oy nga maangko niya si Raymond. Si Lia gyud nagidudahan ko nga may utok ining tanan si Hector. Oh, Tirian! Dili kasi Aluna rin may bugno na ko, Dad. Hasta sa Teriang. Nga pinagbugno na ko. Gani, sinagtukman ako gusog mo nga nalang akong gusog sa semento. Kay... Ikaw sad ba, Ihalia? Ibaw ka man yun nga si Aluna yun ang asawa ni Raymond. Magbalibad niya sa imong gusto, sa imong gisugo niya. Wa ka nalang unta mangita paglangas. Kung nakuha pa ang bata sa iyang tiyan, usak ka yun sa akong basulon.
Tungod kay di ko gusto nga mamatay ang akong apo nga naa sa tiyan ni Aluna. Kani Hector! Ikapoy ko sa kulagaw na. Nautsam ako. Huwag ko magkasabot kong gibati karon. Siliya naman ta ang gihimo kong asawa. Apan nga ni Malgaluna. Siya ang karunay niya sa kong unahuna. Iya kong gibudhian. Pananuman. Pero siya pa man ang ipangandoy nga gusto kong makita karunay. Ipakitaan ko siya sa kasuko o kasilan. Apan siya. Siya paghihapon ang akong gimahal o higugma. Nahigog maghihapon ko niya. Nahigog maghihapon ko sa mabudion kong asawa. Siya luna paghihapon na gipitik siya kung kasi-kasing. Nanamilit ka, uban ang luha mo. Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Isuwat ni Jay Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garis. Dalit ka nato sa RMN Drama.